Ezekiel 23. Giingnan ako sa Ginoo, Tao, may duha ka babae nga magsuon. Sa batan-on pa sila didto sila nagpuyo sa Ehipto. Daotan silang pagkababay o gipanghikap ang ilang mga dughan o gipasipad-an ang ilang pagkaulay. Ohula ang ngalan sa magulang ug ang manghod si Oholiba. Gipangasawa ko sila ug nanganak sila. Si Ohola mao ang Samaria ug si Oholiba ang Jerusalem. Bisag asawa ko na siya, si Ohola nagpadayon sa daotan niyang buhat. Nabuang siya sa iyang mga hinigugma nga taga-Syria, mga sundalo nga nagsulob og mga bisting dagtong pula, mga gobernador ug mga pangulo sa kasundaluhan. Silang tanan mga batan-on o gwapo ug hanas mga bayo. Nakikilawas siya sa tanang opisyal sa Assyria ug gihugaw-hugawan niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagsimba sa mga Diyos sa Assyria. Wala niya biyai ang iyang pagkabigaon sukad pa sa panahon nga didto siya sa Ehipto kaysa iyang pagkabatan-on. Ang mga lalaki nga tighilawas man kaniya og nagpahimulos sa iyang pagkaulay. Busa gitugyan ko siya ngadto sa iyang mga hinugugma nga mao ang taga-Syria kay sila man ang iyang gikabuangan. Gihibuan nila siya og gipanakop ang iyang mga anak ug gipatay siya pinaagi sa espada. Nahimo siyang sumsuman sa mga tabi-tabi sa mga babayi sa dihang gipahamtang kaniya ang silot. Bisan pag nakita kini ni Oholiba, milabaw pa siya pagkadautan o pagkabigaon kay kang Ohola. Nabuang usab siya sa mga taga-Assyria, mga sundalo, mga gobernador, ug mga pangulo sa kasundaluhan ug silang tanan batan-on o gwapo ug hanas mga bayo. Nakita ko nga naghugaw-hugaw siya ug managsama ang pagkinabuhi nilang duha. Apan labaw pagayod ang pagkabigaon ni Oholiba. Nadani siya sa mga hulagway sa mga kadagkuan sa Babylonia nga gikulit diha sa bungbong og gipintalan og lubos pula. Nagbakos og nagpurong sila. Sa dihang nakita niya sila, nabuang siya kanila og nagpadala siyang mga sinugo ngadto sa Babylonia. Og miabot ang mga taga-Babylonia o nakikilawas kaniya sa ilang kaulag, gipahimusla nila siya o gigamit pag-ayo tungod niini, naglagot siya pag-ayo o gibiyaan niya sila. Sa dihang gipadayag niya ang iyang pagkabigaon o ipakita ang iyang pagkahubo, masukanon akong mibiya kaniya sama sa akong pagkalikod sa iyang igsuon. Apan midugang hinuon ang iyang pagkabigaon sama sa iyang gibuhat sa batan-on pa siya, sa dihang usa pa siya kada utang babae dito sa Ehipto. Napuno siya sa kaulag alang sa mga lalaki nga naghingapin o pagka makighilawason nga nagbaton sa tanang kaulag sa mga asno o sa mula. Nangandoy ka sa kaulag sa imong pagkabatan-on sa dihang nakigilawas kanimo ang mga Ehiptohanon o gihikap ang imong mga dugan. Busa nag-ingon ang Ginoong Dios, Oholiba, ipasulong ko ikaw sa tanang mong mga hinigugma nga imong gitalikdan. Ang mga taga-Babylonia ug ang tanang taga-Kaldea, ang taga-Pekod, ang taga-Showa, o ang taga-Kowa, ingon man ang tanan taga-Assyria. Sila mga batan-ong lalaki nga gwapo
mga gobernador o mga pangulo sa kasundaluhan, mga opisyal o mga sundalo nga nagpabayo, makig-away sila kanimo gikan sa amihanan, uban sa ilang mga karwahe nga igugubat o mga karwahe nga kargahan sa ilang mga kahimanan ug uban usab ang daghang mga kasundaluhan. Musulong sila kanimo sa tanang dapit uban sa ilang mga kaming, sa lipod sa dughan ug helmet, ug sila mo'y akong pahukmon o hukman kanila sumala sa ilang mga balaod. Pahiagumon ko ikaw sa akong kapungot pinaagi kanila. Pamutlo nila ang imong ilong o dulunggan o pamatyon ang imong kabataan. Ilogo nila ang imong mga anak ug ang mahibilin lamyon sa kalayo. Hubuan kanila ug ilugon ang imong mga alahas. Putlon ko ang imong kaulag o pagkabigaon nga imong gisugdan didto sa Ehipto aron dili ka na mangandoy sa mga Ehiptohanon o dili ka na mahinumdum pa kanila. Nag-ingon ang Ginoong Dios, itugyan ko ikaw ngadto sa mga tawo nga imong gilumtan, niadtong imong gitalikdan o gikalibot-butan. Dumtan kanila ug magpahimulos sila tanan mong hinaguan ug biyaan kanila nga hubo ug madayag ang imong makauulang pagpamiga. Ang imong kaulag ug pagkabigaon maoy hinungdan niining nahitabo kanimo kay nakihilawas ka man sa kanasuran ug gihugaw-hugawan mo ang imong kaugalingon pinaagi sa ilang mga Diyos. Misunod ka sa lakang sa imong igsuon busa ibutang ko ang samang kupa sa silot diha sa imong kamot. Ang Ginoong Dios nag-ingon, moinom ka gikan sa lalom ug dako nga kupa sa imong igsuon. Kataw-an ka og bugal-bugalan kay daghan ang sulod niini. Mahubog ka og magsubo. Usa ka kupa sa kahadlok og kalaglagan. Ang kupa sa imong igsuon ang Samaria. Moinom ka og titiun mo ang sulod niini. Kitkiton mo ang mga tipak niini og laksion ang kaugalingon mong suso. Kini ang akong hukom. Ako ang Ginoong Dios, mo'y nagsulti niini. Busa nag-ingon ang Ginoong Dios, tungod kay gikalimtan mo man ako o gitalikdan, mag-antos ka sa sangputanan sa imong kaulag ug pagkabigaon. Ang Ginoong miingon kanako, tawo, hukman mo ba si Ohula o si Oholiba? Kung mao, ipahayag kanila ang ilang salawayong binuhatan. Nanapaw sila o mipatay. Nanapaw sila pinagi sa pagsimbag mga Diyos-Diyos o gipatay nila ang akong mga anak kanila o gihalad ngadto sa ilang mga Diyos-Diyos. Dogang paniini sa mao gihapong adlaw, gihugaw-hugawan nila ang akong templo o gipasipad-an ang adlawng igpapahulay. Kaysa dihang giihaw nila ang akong mga anak aron ihalad sa ilang mga Diyos-Diyos. Sa maong adlaw miadto sila sa akong templo ug nagpasipala niini. Ug mao gayud kini ang ilang gihimo didto sa akong templo. Nagpasugo pagani silag mga lalaki gikan sa layong dapit nga mianha usab kanila. Naligo ang magsuon, nagpintal sa ilang mata o gidayan-dayana nila pag-ayo ang ilang kaugalingon. Milingkod sila sa usa ka harianong lingkuranan nga taas ug may lamisa tupad niini, din didto nila ibutang ang akong insenso ug lana. Unya nadungog ang kabanha sa usa ka pundok sa katawhan nga gidala gikan sa kamingawan.
Gipulsirasa nila ang bukton sa mga babae o gipurong-purungan silag matahom nga mga korona. Unya miingon ako sa akong kaugalingon, nakapanapaw ang mga lalaki sa dihang nakighilawas sila kanila. Kay miadto man sila kanila sama sa buhaton sa mga lalaki ngadto sa usa ka daotang babaye. Sa ingon niining paagihan nakighilawas sila kang uhula ug kang uhuliba nga mga daotang babaye. Apan ang mga taong matarong maoy mosilot kanila sa silot nga alang sa pagpanapaw ug sa pagpatay tungod kay nanapaw man sila ug nabulit sa dugo ang ilang kamot. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ipasulong sila sa daghang tawo ug ipalisang ug pasakmiti sa ilang kabtangan. Ipabato sila sa pundok sa katawhan ug ipaihaw hinagi sa ilang mga espada. Pamatyon usab ang ilang mga anak ug sunugon ang ilang mga balay. Hunungon ko ang kaulag din hiniining nasura aron ang mga babae kapasidanan o dili na sila maghimog kalaw-ayan sama sa ilang gihimo. Ug kamong duha ka magsuon pabayron ko sa inyong pagsimbag mga Diyos ug pagkabigaon. Unya makaila ka mga ako, mao ang Ginoong Dios.